So kini ato ang challenge karon mao ni siya gitawag nga quiz challenge pero Bisaya version ta nga quiz. Challenge ma'am. Oh, kay para si Ernesto makatubag na jud. Makasabot sad siya. Oh, makasabot sad siya kay Kanang patupi siya ma'am kay para mabright ko no siya ma'am nagpatupi siya ay. wanam Ma'am, ay tupi ma'am mo. Now. Oh, sama na imong tope. Ma'am bawal man si Santi ani ma'am kay. Oh. Ma'am ni suspect pirmis krimen ma'am. Oh, wala pa gali kuan. Wala pa gani nahitabo ang krimen. Eh, Oh, sige. bintahan ginin taon ma'am nga na appeal ni kay di naging kong suspect. Ma'am pwede ra mag-rayban ma'am kinabungi ko ma'am. Ah, ari sa ibaba nimo itabon ay mo rayban. Ana. Oh, ana. Yeah, ang karon nato ang kuan quiz challenge. Ang maka-answer ani akong premiuhan og 300 pesos. Yeah, Ah. dako na sa do. Yeah. Dako na friend. Ready na tatong tagsok? Ready na ma'am. Ah, sige. Unsay kalainan sa panganod og sa pante? Ha? Ano nabot na magandang kuha na ma'am? Quiz challenge gani, pangutana gani ba? Unsay nangutana ko? So bagga, ug unsa ang pangutana? Ang pangutana, sa iyo mo simple kay na ma'am. Unsa may tubag nimo? Ang panganod, dili pwede hubuon. Pero ang panty, pwede hubuon. Sayop. Sayop. Ikaw Ernesto. Next, Ernesto. Ako na sa ma'am. Agsaray answer kay akong Oh. pilian og kinsay pinaka the best Unsa man answer. ma'am langit na ma'am. Panganod ba? Kanang magdagan-dagan ba? Ano ko kana ko. Kana ba, panganod? Puti man ang panganod. Yeah, Ernesto, unsa may kalainan sa panganod ug sa pante? Ang kalainan na ma'am, Oh. ang panganod, tuar man siya dito sa ibabaw. Naglutaw-lutaw man siya sa hangin. Oh. Ang panty, naamo di kay hubuon na to lagay tinindutan ng panty. Eh. Pili ma'am kasi pinakanindot og answer ha. Balian ako. Okay, ikaw alimokoy. Unsa may explanation nimo sa unsay kalainan sa panganod ug sa pante? Ang kalainan sa panganod ug panty ma'am kay ang panganod ma'am naara sa babaw ng dagan-dagan. Ang panty kay nasa kong tubangan. Kung akong hubuon mura sa kong panganod. Ikaw tatapisot. Biugo sila. Ang ila explanation mo ba kanang tapaw ra kayo? Oh, imo habe. Samot sa nimoro. Sa to? Unsay kalainan sa panganod ug sa pante? Unsay kalainan sa panganod sa panty? Oh. Dako kay kalainan ma'am. Oh, unsa may kalainan Kay be? kung ang panganod ma'am, imong wahingon, panganod lagi hapon. Oh. Pero ang panty imong wahingon, langit na! Correct! Sakto mo rin, saktong answer! So, 300 pesos! Ano malangit man, ma'am? Ha? Inigsampak ka na, makatilaw ka. Ay, ma'am, sayop to, ma'am. Espeso sakto to, kuha mo sakto, ma'am. Ah. Kay kanang inigwahin ni mo, ma'am. Igana, panganod. Igana, igwahin ni mo, ana, di man langit makita. Oh. Libon. Wanay kuan, panglimpyo! Na ako. Be, sunod! Ah. Sunod! Totong tagsok! Pilihan ra gyapon ni ma'am kasi Oh, pilian ra gyapon ako og kinsay pinaka the best og answer. Sige. Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? Na! Ano ko din tao na? Oh. Ano naman yung pangutana? Mamay naabot na matana. Kay bao man ko nga, kay bao man ko god nga mao na ampay pod nimo. Mao gani, unsa ta ganito, ma'am? Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? Ay, sus, dako kay diferensya, ma'am. Oh. Kay ang ligid, magtiktuyok na. Mm. Ang babae, muhayang naman na. Hindi naman na pwede tuyok. Okay, ikaw Ernesto. Unsay explanation nimo ana Ernesto? Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? Be. Ma'am, og ako na pa, ano na, ma'am? Oh. Di jud go sa ligid, ma'am. Oh. Unsa kalainan gani? Unsay kay kalainan? Ang kalainan ko sa ligid kay kanang ligid gahi man na. Oh, yung babay. Ang babae humo kay nakit. Ikaw na mo koy. Ma'am, Unsay kalainan sa ligid ug sa babay? ang kalainan sa ligid o sa babae, ma'am. Oh. Ang ligid, mao'y mo tuyok-tuyok. Oh. Pero ang babae, ikay patuyokon. Ikaw tatay pisot. Be, unsay kalainan sa ligid ug sa babay? Ma'am, ang kalainan sa ligid o sa babae dako kay diferensya. Oh, unsa may diferensya? Kay ko ang ligid matulok, muhiyos. Ah. Pero ang babae matulok, muburot. Mao na sakto. 300 pesos. Kasi kung explanation, ma'am. Mutay tuyok ra man nimo, di man mo burot. Bias mo ni, oy. Dili man wa man ningon si ma'am, Oh. unsa kalainan sa ligid kung udagan. Wa man Oh. sa udagan. Ligid naman og babae. Oh. Yes, sunod. Wa nga sakto gito mo nga dida. Unsay kalainan totong tugsok?
sa gwapa og sa bati. Nga! Ibaw na ka, ma'am! Ha? Ano? Ibaw na ka! Oh. Kung pananglitan, gwapo imong bana, ma'am. Ah. Ibutang lang na to, ha? Oh, sige. Unya mo kiss nimo, simpre. Uy, bana. Mutararigi ka. Oh. Pero bati ang imong bana. Ah. Ini-kiss nimo, lamparuhon nimo daan ay makakiss. Ah, sige, ikaw Ernesto. Unsay kalainan? Ma'am, Oh, bati og ang sa to? bati unsay kalainan sa gwapo ug sa bati? Gwapa kay. Ah, gwapa ug bati di ay. Oh, ang ako ika wala la ma'am kanang gwapa og ang bati. Mm. Kung pananglit kun murjir ka sa imong Uy, turjer. Motorjer, oh. Turjer di ay sorry. Oh. I'm sorry mga because wala ko to na kuan gud. Hindi mo Ah, bastos ng kung- ginger. Kung Kasama motorjer, na lang, kung tanaw motorjer kanina. ka sa imong asawa, Oh, nga kung gwapa. bati, kung gwapa, Oh. akong bati, Oh, kung bati di ay. Oh. Ludon ka. tutoy didi ka sa didi niya Oh. nya kumot ka naong Ah. bati. Ah, basta bati. Oh. Kumoto ni mong naong didi ka. Okay. Oh. Kay bati man. O Ayaw gwapa. ayaw gyud og gwapa ani ka kiss man jud ka sa lips. Wala yung kinisya mo yung mabana, ma'am. Oh. Ano ang dili, ma'am? Dili man kay Kuramuson. dili man kay laki man siya. Oh. Dili mama ato sa kanya explanation ma'am. Ah. Kay mao man guro explanation. Pero kung ako po'y asawa, ako po'y babae, nya mao ni ako mabana nya unsay diferensya sa gwapo ug sa bati? Ang dako kay diferensya ma'am. Oh. Dako kay diferensya ma'am. Kay? Kay mohawk ka sa iyang itlog, mululo ka. Ikaw alim mo kay. Unsay kalainan sa gwapa ug bati? Ang karainan sa gwapa og bati, ma'am. Oh. Ha, tangtangan pagrayban. Ang bati. Sa balay lagi na siya. Oh. Pero Nya. kung gwapa, isuri-suri magbista. Ah, sige, ikaw Tatay Bisot. Ayas mo. Unsay kalainan sa gwapa ug bati? Tanogan, res karto niya, matignaw. Tagana na ba nato mga subscribers nga bati kay naw. Lagi, sa ikaw, magtuwa na. Ipangutan na sa ma'am. Kung sa'yo karainan sa pisot og tuli, ma'am. Mention natin Ah. ako. Ano mo kusot og tuli. Ikaw Tatay Bisot. Unsay kalainan sa gwapa ug bati? Dako kay diferensya ma'am. Oh, saan na po yung diferensya? Gwapa, kung ako'y makauyab og gwapa ug bati akong itandi, ako kay diferensya. Oh, unsay Kung diferensya? romansya ka sa gwapa, siyempre, doon ay thrilling. No? Thrilling jud na, hubuan mo sinina, hubuan mo pante. Oh. Yan. Hiram ka gamay sa bilahan, Oh. nya kiss ka sa lips, kumot ka sa totoy. Oh. Pero kung bati, Ug bati. lagkatar ra sinina. Oh. Nya kiss ka sa totoy, kumutong na ako. Sakto. Oh, sakto. Tarungan ninyo explain pod. Oh. Buon man. Be. Hindi na mag-explain. Oh, depende sa pag-explain. Tinod. Oh, okay, sakto to, sakto. Ba de explain din ha? Oh, okay, kini. Tototagsak, unsay kalainan sa jeep ug sa babay? Na! Oh. Jeep na sa babay? Oh, Mamaw na sa ligid. jeep ug babay. Ang kalainan yun, ma'am, dako kay diferensya. Okay, explain ko ha. Oh, explain. Explain. Ang jeep, ma'am, kung musakay ka, maglingkod. Oh. Pero ang babae, kung imong sakyan, maghigda. Ah, mao na imo explanation. Ah, ikaw Ernesto. Unsay kalainan sa jeep ug babay? Ang jeep, ma'am, Mm. ang kanang jeep, natural gina siya nga. Ulingkod man jud ka sa jeep basta masakay ka. Oh. Pero og babae na gani, og musakay ka sa babae, Oh. imo ginang uban. Ah, okay. Ikaw, alam mo koy. Ma'am, Unsay kalainan sa jeep ug sa babay? ang karainan sa jeep, ma'am, Mm. kung musakay ka, ikay magsuka. Oh. Pero kung ikay nagay musakay sa babae, ma'am, Oh. pila kasi mana ang babae mo magsuka. Ikaw Tatay Bisot. Ikaw Tatay Bisot. Be, unsay kalainan sa jeep ug babay? Bati kay Gusto naman po nangabati, man. Ha? Sakto mong gusto. Unsay kalainan sa jeep ug sa babay? Ang kalainan sa jeep o sa babae, dako kay kalainan, ma'am. Oh. Kay kung ang jeep, mudaghan ang sakay, muhuot. Oh. Pero ang babae, daghan na ganyan sakay, piting luaga. Oh, correct. O, di ba? O, daghan ganyan sakay ng babae, piting luaga. Oh, berte na julo aga. Mo. Kini, last. Kami mo pang snack ka ni ma'am. Tatay pisot ko yun na Mubo kayo explanation good. Kini, last. Asay lami ang itlog nga butangan og uyap or ang uyap nga butangan og itlog?
Adi ko plabot na mamay. Sige ka, or yung akong itlog, butang ako yap. Eh ba, asa kay lami? Oh, asa lami? Ang itlog nga butangan og uyap or ang uyap nga butangan og itlog? Mas nindot ang uyap nga butang ang itlog. Oh, kay nga naman. Kay matagamtam din mo ang kaparat o ang kangilngig sa itlog. Oh, ikaw Ernesto. Ikaw Ernesto be. Oh, asa lami? O ang itlog magani o ang uyap, ma'am. Mas bintahan na nga rin lagi ko sa itlog. Oh. Kaya ang akong itlog og uyapan, portigim katulag yung itlog.